Hello everyone! Hi Mama! Teens! I now present to you the mansion of our Lolo, Lolo Alejandro, the one wearing a blue shirt. Yo! Smile yo! Smile yo! Hey! Hey! Yo! Yo! Ay! Ay! And now, we'll be stepping in to the mighty stairs of my Lolo. See that? Unique, antique, uniquely antique. Mabaligya tani. Okay, pa! Pa, isa pa! Ang bagay pa! Isa ka na to pa. Oh, see that? See that remains there? Para lang, mura na siya na agbubumba. Now, kaning balaya, grabe, see? Bahay pa ba yan? Grabe. Malain kong Lolo. Lo? Malain ko sa bahay ni Lolo, hangin kayo. Malain dyan ko. Malain ko sa bahay ni Lolo, hawan kayo. Hawa, oh, see that? Muna siya giingon nga natural fan. Bitaw, I know. Nara, silingan ni Lolo. Salamat. Bitahaan na. Hugno ka. Muna siya, no? Ay, lang, baboy ni Lolo nga. Ihabuno na karon kay nangabot na mi. Magsamok-samok na mi. Dik. O napa. Muna siya iyang lungaganan. Hindi ko malain sa iyang lungaganan. See that? Sus. Muna siya. Mauni dagway sa balay nga naig-ag bumba. Bumba! Bumba nga nagsugod sa usa ka manggang gitanom sa yuta ni Turok dapit sa bahay ni Lolo. Unya natagak sa atop na lata sa dihang namunga na kinig namungag daghan. Nya man ni siya o. Resulta, giya naman na mugkutkot kay nangalata ni DK. Pagkalata ang sin giapil og kutkot o man siya. Wala. Ano siya? Wishes a Merry Christmas everyone. That's that. So kinsay ganahan mo donate lang mo ha. Okay, number ninyo, number B. Oh, number ninyo. Number kay para may tagtabang mo kay oh my god. Huh? See that? Yeah, look ko in fairness. What a trip. I love it. See that? Nako na si Lolo. Wow. Wow. See that? Uniquely antique. Sus, Ginoo. Ano siya? Uy! Pedro. Uy, nara. Ano siya, na? Ano decoration? Natural decoration ni Lolo sa iyong balay. Puloy-anan sa putsukan. Duhan. Kanya ka na siya mga antig ng mga kalendaryo ni Lolo nga. Ang sa panig, karoon sa panig 2009, ang sa panig 1997, 2001. Kani, dugay na sa Mina. Pero kani, way makapildi ani sa kakaraan. Lolo. Wala pictures ako eh, ginalingaw ko. Kasa, ano siya? The once cleanly shaved area. See that? Okay siya. Pero in fairness, I sure would like to be here because you know, I will have the opportunity to do my thumbs up. So it means it's 68 months years, kind of clean. See that? Lagan kina siya kwarta. Okay. And the story ends as of today. As we renovate this
old ancestry.